Gibugatan ka ba sa imong kinabuhi? Gibugatan ka ba sa karga sa imong pagkabuhi? Usahay mga igsoon, lisod, bugat, kapoy ang mabuhi. Di ba? Mao na sila expression, may pamatay. Ngano, kagitanaw nato nga ang kalingkawasan gikan sa kabugat sa kinabuhi, mao lamang ang kamatayon. Si Kristo murag gibugatan na sa iyang kinabuhi kay mangaway naman siya. Iyang giaway ang mga Pariseo sa pagkondina kanila. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, unya iyang gihatagag duha ka punto ang nganong giingnan sila nga alaot sila. Nireklamo ang magtutulo sa balaod nga mingon siya nga kami po di mong gipakauwaw na pagkaalaot otro pod mo. Mga kaigsunan, si Kristo wala nangaway nining atong ebanghelyo kundi iyang gipaklaro nga unsa kadtong punto nga iyang nakita nga unta giawhag niya sa mga Pariseo o sa kinatibuk ang katawhan nga i-sentro, no, i-realign gamay aron unta may sentro gayo diha sa espiritu sa kabubuton sa Dios. Ug unsa man ang kanang pagsunod sa balaod, ang pagsunod sa mga buluhaton. Kay kini mga kaigsunan, mga maayo. Wa mingon si Kristo biyain ninyo na, kundili mingon si Kristo, no, pagbuhat ninyo sa ingon, dili unta ninyo kalimtan, no, ayaw ninyo pasagdi ang hustisya o gugma sa Dios. We can do all our rituals and follow all the laws of our religion with the absence of love and justice. Ug mao ni ang pinakasentro sa giingon ni Kristo, kiniunta ang gugma o hustisya mao'y sentro sa tanan natong kinabuhi. Kaniunta ang atong ipursu sa atong kaugalingon. Dili lang ang paghimo sa mga tithings, dili lang ang paghimo sa pledging nga himuon ako ning idugang sa akong Kristohanong kinabuhi. Apan kung walay gugma o hustisya niya na kawang. Ug mao na ang gusto nga gihatagan ni Kristo pagtagad nga kini di ay atong stewardship, no? Naman na sa stewardship nato, no? Nga naaning atong pag-pledge ngadto sa Ginoo nga i-enhance nato atong Christian life pinaagi sa paghatag og time, talent og treasure ngadto kaniya o ngadto sa uban. But kung wala nato himua kana sa gugma, nakawang, napakyas kita. But kung wa nato nahatagi og pagtagad nga kini maka-enhance sa atong pagpuyo sa hustisya, nakawang kita. Mao na mga kaigsunan nga importante di ay nga kining the spirit of the law should be given importance, and the spirit of it is love and justice. Diha makita nato nga kanindot unta di ay sa atong Kristohanong kinabuhi nga ato kining pakusgon ang atong stewardship sa atong parokya, pinaagi sa atong pagsabot, pagpractice niini nga kini makabitbit kanunay nga makasabot ako nga kini di ay tanang paghimo nako nini sakripisyo uban sa gugma ngadto sa Dios, nga maghatod kanako sa gugma ngadto sa akong isigkataw.
Nga kini di akong paghatok og time to others is not just giving time because I am asked of it, but this is a way of living justice. Justisya. Gani si Pope John Paul II, mingon na siya nga diha sa atong pag-amuma sa kinayahan, no? There is such thing as ecological justice. Ecological justice nga di ay ang dili nato pag-abuso kining atong paghimo karon sa recycling, no? Kining atong paghimo karon sa reduce and reuse is an act of justice towards the environment. Dili lang ni siya para unta, no? Dili mamatay, dili mabahaan ang katawhan. Nindot. Pero kana siya unsa man na hustisya kana nga imong gibuhat ngadto sa kinaiyahan o ngadto usab sa atong isigkatawo. Pero usahay putol mga igsoon. Putol. Wala ang espiritu sa hustisya. Ang ato lamang nahimo lang tulumanon. Tulumanon na ninako sa akong kaugalingon kay ako piniyalan. Pero ang tulumanon kung walay gugma hustisya, unsa man na siya. Mao na ginaingon ni Jesus sa atong ebanghelyo karon. Mao na mga kaigsunan, hagit di ay, no? Nga mahimo lamang dili bugat ang mga tulumanon diha sa atong kinabuhi, ang mga ritual nga atong gihimo ug ang pagsunod sa balaod sa Dios diha kanato, kundi nato makalimtan ang espiritu niini nga kini awhag sa Dios nga kita makahimo og hustisya ug gugma diha sa atong kinabuhi. Busa ni Eucharistia atong pangayoon. Lord, tabangi daw ko, Lord, nga sa akong pagkapiniyalan, mulalom unta ang akong pagbansay niini, nga kanunay nako sa akong kasing-kasing huna-huna, buhato ni tungod sa gugma o justisya, ngadto sa akong isigkataw, ug usab aron makapahimaya kanimo, nga nagtawag ka nako sa pagsunod kanimo. Amen.